Kon. Hindi mo matana. Dali mo dagat sa likod. Dapat. Pinaglaw na bukol. Sama na yung kuwan. Pero gatos na. Gatos. Mora yung pag nabuhit ko. Mora. Ay, saka. Wala isaka. Wala ko. May bunot. Kung ano ang trabaho sa kuwan, no? Kung ano yung trabaho sa kuwan, mga kay-globe, sila mo yung bubunot. Kanina, agian ko po din sa una. Kulo, may nalang ang kulo. Ano kayo, boss? Tay. Masih ginawa tayo, ha? Ilan po income nyo ni Tagadlaw, boss? 50 ang libo. 250 ang isa kalibo? Kani? Iya isa kadlaw di mahuman. Ay mo man like anjo pero humukabunta nang panay-ipan. Kani nga trabaho di gyud basta-basta nga trabaho ni kay nakagian ko pud ni. Pani kaning halot sa kamot. Halot yun. Oo. Tol mo ta tay. Salamat kay Dea. Sige. Kami tay. Tay. Oh. Nasyagikan sa kay kasan. Pila magabok mong anak, te? Pila magabok mong anak? Dito sa ako. Quando ako mga apo yan. Dito ako mga apo. Tracy, kabok mong apo? Oo. Nasa mo tanan ron? Di ata ako tanan. Oo. May na lang. Kay Tracy, munit niya ka ni, munit mo mga apo. Oo, dahil eskwela taon po. O, tayo doon tayo dong. Eskwela taon po ako mga apo yun. Ikaw rin nagpa-eskwela? Nabi ang amahan. Nagsuporta. Maayo noon, maayo. Ayo! Oh! Apil lang ang uwan. Salamat. Thank you. Ikaw nga balay di ha, inyo ha? Oh? Inyo ha? Isa mo ng balay? Isa mo, haman na puyo dali. Ay! Damong! Bugas! Di mo ni mga anak dam? Haman ang iyang mama anay. Nadire. Eh! Oh! Ha? Atrasya na. Sige. Salamat ya ha. Balay lang. Hindi na ka. Kaya sabi mo. Si Binti. Oh, may bugas. Si Binti na. Mississippi ang news pa. Ha? Inom mo na yung mga anak. Sa may sabaw sa bumbana. Mas bukid. Ay, bebe. Ay na lang ha. Sige. Sako lang. 17 years old. Pero linyot na. Muna yung nanay dyan ang bukid. Oh, paliho bugatan siya katong nag-spray. Call! Ang ano mo? Tani boss. Dali! Kailan si Uncle sa kuwa, oh. Aw. Kung sabi, kalabasa? Oh, kalabasa ang nila boss. Salamat taning yung bugas. May problema. Buhi na tani. Isa kadlaw na pag nagkatulo, okay na. Tolo! Aman nila ako sa susada ko. Intro lang si Bes. Hindi ako balik pa po na eh. O, napay lang ako sana dito po daw Estranza. Bayugan, pero simentado na. Ay, napoy, kaya po yung wala. Tama kaya? Kaya salamat po, boss. Sabi! Sabi, boss! Ah, sabi! Sabi, trabaho ninyo dito eh. Trabaho ninyo dito, ha? Ha? Nagpasuhol, Ramo? Nagpasuhol? Inadlaw? Hindi naman pong adlaw. 100? Oh. Yo. Ayuda. Okay. Yo. Dala pa daw mga sa Esperanza. Layo pa. Wala
Pugo man na diha. Ah, dito po, street kami. Dito, balik ko. Aliko, may padundre. Inawag mo street, may. Wala man na. Ay, wala na. Wala na lang, go. Te, salamat, te. Sige, te.